and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Niyang laing sumpay ning naginapos ng sugilanon. Agenda. Sa pagsurrender sa mga sakop sa kausa, gitawag nila karon og mga rebuilding sundaw. Diyan unsay mahita po kung atakihon na nila kini. Magkabatay na bakit ang tanan, ha? Mao ba dyan? Di kita makabuot o makapugong sa mga pangitabo, sis. Kung musangko magyug kining tanan sa karevolusyon. No. No. Pagkaluoy sa mga tao, daghan ang mapagan, daghan kinabuhi ang maamong kung mahita po na. Kung sa itong mahibulabot ini. Way imposible sa pag-ampo o pagsangpit sa Ginoo, sis. Kay bisan unsa pa ang sitwasyon sa tibok nasod, kontrolado gid sa Ginoo ang tanan. John. So John, manawag sa radyo si General Flynn. Okay, bro. Ako tubagon. Jis, si General Flynn. Gusto nila niya tagbalik. Unsay sulti ni General Flynn? May direktiba siya nga pandamon ng tanan. Kay wagid ma-opsyon sa kausa ang pagsurrender. Pandamon ang tanan sa karevolusyon. God. Kuno, expected na nga daghan ang mga matay dyan, mao ba? Ingon ni Kalison ang pag-angkon sa matuod nga kagawasan ug kalinaw, Jis. Kalinaw nga wa giputos sa kadlok. Tinuuray nga kalinaw, di na matag usa kay kagawasan sa pagpadayag sa iyang hunahuna ug baluganan. No. Mutunga na lang sa oras kapin ang nahibilin sa ultimatum nga gihatag sa gobyerno batok sa kausa. Kung way pagbali sa ubang mga opisyal nga midapig karos kagamanan ug mga elites ug yung sa mga globalist, muulbogid ang revolusyon sa nason. Ang bahin ni Chuck, unsay update sa gihimo ilang pakisusi ini? Missing si Chuck, Jess. Kung gadakong posibilidad nga wa na siya, nga patay na siya. Oh my God. So, kay wa na mabalik ang eroplano sa base diin kini milupad. Hayan nga napagbuto kini sa mi-atake nga reinforcements kagamanan. God. Kaluoy ni Chuck. Kaluoy sa iyang pamilya. Utang kabubuton na to niya ug sa mga kauban sa kawsang atong kaluwasan. Gusto ka, Jess. Pero sa gikaingon ko na, way imposible sa pag-ampo o pagpangaliyas Ginoo. With God, everything is possible. Mao nga dili ang gyapon ta magpakawas paglawom, Jess. Di ta mulunga sa pag-ampo. Si Clavel, napahibaw na ba nimo ning latest kabalitaan? Gisuwayan ko si kontak, pero unreachable siya. Ha? Anong unreachable man siya? Nga naaraman siya sa syudad dyan. Huwag kinautang nahitabo niya. Tingalig na apel siya sa pagpangpiit o gihimong crackdown sa kagamanan sa mga sakop sa military, ingon man sa kapulisan, o bisa na sa mga individual sa ilang sabot, huwag mo suporta nila. Ambot lang, sis. Pero manginhaot lang ta. Nga unreachable lang yun siya, nga tinudanay. Pero sa usa o bisan 2 ka oras. Kung di siya nato makontak o dili siya makontak nato, nagpasabot ka na. Nga doon na ginitabo niya. President ang presidente niya. Ganong gi-extend niya ang usa ka oras ang ultimatum kaya gihatag sa mga rebuilding sundao. Nahadlok ba siya, Regina? Wa ko mahibaw, Chief Devon. Kung ganong kalit nga naliso ang iyang utok. Basta kay mao kanay latest development karon sa nahitabong pag-ukupar sa mga rebilde sa 2 ka kampo didto sa habagatan o kasadpang bahin sa nasod. Magara ka na mga tawhana kay wa man direct action ang presidente. Kung dili siya mohatag og direct order nga atakihon na ang 2 ka kampo nga giokupar sa mga rebelde, ang atong mga sakop ay atong patakihon dito, Regina, aron mahuman kini maong drama. Ikaw ang mahibaw, Chief Devon. Kung mao ka na imong gusto, kay under nimo ang presidente. Tawgan ko siya og sultihan nga ipatake na lang ang 2 ka kampo sa mga fighter planes o ground troops. Kay kung dili, kuhaon ta siya sa palasyo ug ikaw nga akong palingkuron. Isip presidente sa nason, Regina. Chief Devon! Oh, God. Diyan nga no. Unsa katong maong tawag sa radyo nga wala ko maapti. Kumpirmado, Jess. Nga napahagsa sa mga sundao sa kagamanan ang fighter plane nga giluwanan ni Bro Chuck.
Kun mo, sa ato pa, patay na si Jack. God, kaluoy ni Jack. Kaluoy niya. Usa siya kabayani dyan. Usa siya katinuod kabayani nga anda magpakamatay para sa kagawasan o kaangayan para sa tanan. Gusto ka, Jess. Usa siya katinuod nga bayani. Jess. John! Unsa ron, ha? Mga fighter planes karon, Jess. Mga aeroplanong igugubat. Unsa mo masabot ini? Manawag ko sa radyo. Base, come in. Base. This is Alpha 1A. Base, come in. Nakita na ko diri karon sa akong location, Chief Devon, ang pagpanlupad sa mga fighter plane sa kasundaluan paingon sa habagatan ug kasadpang bahin sa nasod. Mauna kadto mga eroplano ha, nga ikukupat. Nga moatake sa duha ka kampo nga giokupar sa mga rebuilding sundao, Regina. Misunod gyud di ay ang presidente nimo, Chief Devon. Kay formality lang ang iyang pagka-presidente. Kaya ako mismo mao may tinud-anay nga nagpadagan sa nasod. Ang buot mo bang ipasabot, Chief Devon? Nga bisan ako na'y mahimong presidente sa nasod, ikaw gihapon ang muduma? Kontrolado gihapon ko nimo? Nga no may katawa ka, Chief Devon? Ayaw kalibot, Regina, sa atong mga agenda. Nga nalakip ni ini, nga tukuron ta ang usa ka kalibutanong pangagamahanan. One world government, ug mao kana ang the new world order. Klaruhan ninyo. Kanaduda magamog si Clavel ka ng inyong nadakpan karon. Nga nagtakuban og nagpakaroon ingnon nga usa ka tiguang babae. Usayo ba ito niya, Simat? Labing maayo, dad-on ninyo siya karon dayon diri sa akong nahimutangan. Magpaabot ko. Okay, Simat. Bye. Bye. Kung si Clavel kini ilang hidakpan nga nagtakuban nga usa ka tiguang babae, nga dito mismo sa iyong apartment, may milagro gyud siyang gihimo. Yara siya, Simat. Perte niya bunuga kay bisukol man. Mga animal! Ngano gibunog man ninyo siya, ha? Tagtanga ang iyang takuban. Tagtagin niyo. Oh. Ikaw! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!